Pinaagi sa pagpalupad og puti nga kalapate, opisyal na nga gideklarang ESG-free ang tibok probinsya sa Basilan. Gihimo kini sa Government Center sa Barangay Santa Clara, Lamitan City. Atol sa seremonya, 329 ka mga loose firearms ang gipaligsan og pison nga paagi sa demilitarization. Ang mga armas gipang surrender sa mga residente ubos sa Small Arms and Light Weapons Management Program sa gobyerno. Usa sa labing highlights sa programa ang unveiling sa peace marker nga gisaksihan nila Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr., Secretary Carlito Galvez Jr. sa Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kuno PAPRO. Ang peace marker nagsimbolo sa paglaom, panaghiusa ug kabaguhan sa katawhan sa Basilan. Sumala ni Brigadier General Alvin Luzon, ang commander sa 101st Infantry 3 Red Arrows Brigade, ang nakabot karon sa Basilan resulta sa panaghiusa sa katawan ug sundalo. Kinisab ang resulta sa kampanya ni Governor Jim Saliman Hataman niadtong tuig 2016 nga batukan ng ESG sa bisan unsang paagi. Daghang opisyal sa gobyerno, BARM ug ubang law enforcement agencies ang misalmot sa programa. Kahinumduman nga kahadlukan kaniadto ang Basilan Province tungod sa presensya sa teroristang Abu Sayyaf, apan karon maghatag na kini og kasiguruhan sa seguridad sa mga bisita. Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.